Ikaw Roman Kuliroy. Wide eye na hoy, wide angle na siya. Tirpok din na boss. Ilang kilometro? 60 meters ha. Yung sa kadong pagkape na. Wow! So what's up mga ka-goodvibes? So nakita diri sa Casting. ano. Oh, edit lang. So what's up mga ka-goodvibes? Nakita diri sa Cagting Ubay. So karon mga ka-goodvibes, ambak na. Wala itong ambak ko na. Wala ta. Kapisan. Bigatin. Di ba? Gino. Gino. Lalong. Lukai, madlok nito. No. Ikaw daw. Lama mo na.
Tamling! Sige na, Mar. Ano na ko, kaon ko? Sige na, baka ka-video na. Sige na. Mar. Sige na, Mar. Ano ito na yung... Layat na lang, oy. Di na lang dive. Laki di. Carlos! Sino ba ako, mahog magkadiri. Lod. Tur. Dinagya para mahugog kasi mo dive. Kung ano to kabuk sila tulo. Sige na ba? Nagya para lego kasi to ni dive. Ipat na, ikaw pat dito. Oh, pat. Oh, ito na. Eh, tumuko. Ikaw, Mar. Last, babi. Last. Ikaw, last. Ay, ikaw, tambing. Yeah, dahil. Eh. Uno, dos, ay, tres. Yeah, bigo. 1, 2, 3, go. Hoy, ambak na ba? Next, dali! Ambak mo ba? Dali na, oy. Sa mga good vibes na madali siya Cagting, okay kayo. Ayun, oh. Mga ka-goody vibes. Hey, ay look so dato nga to. Ay niya. Ay ko kusum lawas. Ayan si James Reed, mga kaibigan, mga ka-good vibes. Ayun, no? Okay kayo. Rinig kayo, lami kayo. Ayun, no? Sumalong. Kaya pinahang ini gawas ng tubig ba? Sige dami. Oh yeah! Okay kayo. Nililiwanan ako sa purado.
Uy! Ayan oh! Ayaw yaw. Di agi ko lang. Okay kayo! Di agi ko lang. Ako'y isang sirena! Iyon oh! Allah ka ay! Philippines! Jam say sip sip! Ay, grabe rin. Allah ka ay! Day, grabe pa tagili ka mo day. Ay, shoddy girl! Allah ka ay! Allah ka girl! Ay! So guys, wala kayo view din no, pero narami din ang aligo og dagat sa saan ni Mar? Cagting Amolat Beach Resort. Amolat Beach Sa Lamabet. Amolat Beach Resort. Okay kayo. Nindot kayo. Lamay kayo. Okay kayo. Uy! So, mo to siya guys. Na. Ang gibuka wag istaloy. I like your body. From the red corner goes to Uy, bastos magawa. Manny Pacquiao. Boom!